OMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kagikaroon? Mukining usa ka babae nga taga Cotabato City ang atong matatampo nagdasangan nga Jovi. Mugos og piniritong isda ako dai. Kadigat lang ha. Ay mo mukaon? Mahimo kayo sir. Unsay imo? Ay, hatagi na si sir. Ako nilay tako sa uban, ha? Unsay imo sir? Imong pangan. Aha. Bitaw, kanon og tinuwala nga isda, Miss Beautiful? Presko. Kadigat lang sir ha. Lingkod lang sa sir kay hukaran ta ka. Lami ang inyong luto din hida. Magkapahigam? Ang among sudaan. Salamat. Dili, ang nag-serve. Unsa? Diyon di ako, Jovi. Kailan lagi ka nako? Naminaw mo ko sa kung maabot nga ugangan nga gisangpit ang iyong pangan. Dili sad ka presko sa? Dili, oy, parang ka lang. Unsa mong orasa man nila? Unya pa. Unsa mong orasa unya? Kay? Kaya matabang ko pa nila. Hi, good morning, Jovi. Mother, good morning diha. Oh, mayong buntag, sir. Ni ana sa lagi ka? Ingon bitaw ko. Nahigam ko sa nag-serve. Lami ang iyong luto din Mother. Hasta ang tig-serve. Ay, salamat, sir. Ay, komedyante man ka, sir. Uy. Ayaw lang kayo nagsugsuga ang akong anak, sir, kay mabawra ba na usahay og sampot. Mama, uy. Okay na Mother. Makaya naman. Taas man ko pasensya. Nindot ka ni siya sugsugon. Musta mo tagkagwapa. Napuha na king imong aping ay. Ambot nimo. Oops. Bawal masuko sa customer. Oh, Joby, abli, basig sipian na nimo. Opa. Hi, good evening. Ikaw? Nagunsam ka din sa amo. Sirado naman yung karinderya. Mahimog di rin nila kumanihapon sa inyo. Unsa? Joke. Flowers para din mo, Job. Unsaon man nako? Og usa pa. Nagunsam ka din Dili ko mo dawat og bisita kay may buhaton pa ko. Okay lang. Magbuhat lang ko. Kung kano sa kamahuman si mong gibuhat. Unsa? Kung ano pa ko humantong nga gabi Naamang kamoy banig. Matug na lang ko samtang paabot nimo. Joby, kinsa na? Gawang umay mo das pultahan. Oh. Ha? Kinsa na? May gabi, sir. Oh, may gabi. Unsa may ato nimo dong? Mamisita unta ko si mong daga, sir. Ay pa, mupauli na siya ron oy. Dede, ko'y dang bahali na para nimo, sir. Oh, kay baw ka ha. Joby, padayon na ng bisita nimo. Ako, kung misugot pang ginikanan ako sa una, magsundaw sa goy. Kaya ganahan sa kay kong serbisyo sa atong nasod. Kahibaw makisama ng bataan. Gidadaan og balinas papa nimo. Kunya ako, gihatagan og haplas para panuhot ko no gikang lang luto. Presko anak niya? Kainit ba nimog anang June? Preskon kaayo. Uy, okay raman sa akong tanaw. Pero ayaw lang sa pagpadadayon. So hituha una, kay kinirabang mga sundaw, may record ni sa pagkalihok og babae. Pwera lang sa mga tarong, ha? Mao ganing dili ko anak niya ma. Bahalag kapila pa nang ubalik. Di jud ko anak niya. Unsa pa'y kuwang kay kong buhaton? Sugtol ko nimo. Wa pa ka pulis akong naong nagsibalik-balik din sa inyo. Doon ako kabuhan nga nanguyab nimo. Ug wa pagi ko nimo sugta. Panagsan na lang baya ang parehas nako. Nga gwapo ug buutan pa. Masig magmahay kag maadto ko sa lain. Unsa? Nga sa ato pa, magipanguyaban gyud kang lain. Ha? Daan pag ko. Oops. Usari akong naong ha. Ug usari akong kasing-kasing. Reserve din ako para nimo. Saon ako pagsiguro nga ako ra ka? Sugtas ako. Kasultihan ka. Unsa? Sigurista ka ha? Ingat ana maging kinabuhi. Asa man ka? Ato ka sa lain nga way klaro?
O ari ka na ako nga walay siguro. Aray. Nakapasakit na ka na ako ha. Sugtang na gid ko kay nakapasakit na ba ka na ako. Sugton ta ka? Aron mas labaw pa sa sakit sa panit ang akong matagamtaman uban nimo? Unsaon naman lang kung basahin na si kaglaing dapit? Biyaan ko nimo. Magpakasal ta. Aron permi kang uban ako kung asa ko i-assign. Unsa? Mamay ko og madayon. Ha? Nayabag ka? Wa pa ganiti ka sugta, mamahay na ka? Mausad no. Lain tod kaayo kung mamay ko niya wa pa ko nimo sugta. Sugta na ko be. Aron dili lain nga mamay ko niya, dili pa ta uyab. Maro gid ka daw. Unsa man? Kita na ba? Ha? Oh, sige na. Tinuod. Kiss ko be. Aron mo tuo ko. Unsa? Aray, da. agay. Maro jud kay ka ha? Kasweet ni mo lang ga, oy. Ay, husto naman sa mus pangidaron. Para sige, tugutan tamong magpakasal. Kano sa man inyong gusto, ha? Ang among sabot ni June pa nga mag-June bride ko. Sa ato pa, mga 7 pa ka buwan gikan karon. Opa, aron makaprepare sa mi og maayo. June ba? Hapit nang atong kasal. Duha na lang ka buwan. Leave na sa imong trabaho, uy. Di pa mahimo. Layo pa kayo aron mo-leave ko. Kung makasal na ta, undang sa imong pagkasundaw ha. Angita na lang lang trabaho. O baka ha, magnegosyo na lang ta. Kaya kuyawan ko anong imong trabaho, uy. Maana dalagi nga ka, ana. Dili gud hinuon. Maana dalagi ka. Hoy, nadaghan na ka ha? Sige na, good. Hapit ang bitaw atong kasal. Uy, paabot sa sir. Na maginay advance. Kuha na ko daan ng advance. Unsa? Ikaw ba? Da. Magusik ka ha? Karoon ka. Yang akong bahos ay... John! Naglagot na ko ni mo ha? Kanas naman day ka mo leave. Hapit na lang atong kasal. Sulod si Mana. Ay kabla ka. Dili ti kabiyaan. Bisan dili ko ba nimo pero ang akong kasing-kasing. Ibili na ko nimo kanunay. Saba diha. I love you. Ikaw ang labing nindot nga nahitabo sa kong kinabuhi, Job. Kung mamatay man ko, mamatay kong malipayon kayo. Nga na ako ka. Ayaw ko pagsulog ingon, ana. Ayaw na biyagid, ha? Lain man akong pamati, uy. Wala man ko kahilantan nun. Wa pa man si Mama. Jobe! Ma, ngano nihilakman ka? Unsa nahitabo? Ngano nadugay man ka? Anak, may ambush nga nahitabo. Huwag si June! Apil si June sa mga namatay! Unsa? Oh, dili na tinuod, Ma. Dili na tinuod. John! Tulo ka tuig na ang nakalabay. Panlabas pagihapon sa akong panumduman ang among kagahapon ni June. Inhin na lang kutob og More Power, RMN. Magta mga higala ang kaagi ni Juvie, nga taga Cotabato City, ang kaagi kabata ng duwa sa radyo ni Maritis Parba Albores, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganan. Kamusap mga higala at mga sukin ni Pambinaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ning tulumanon nandumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Andumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takan salamat sa inyong pagpaminaw. Agapon kita, nining atong nandag tulaman ko ng kompesultiyon. Ani agapon yung alagad sa kanginan, Trifon pa, Barilio Morales, and then my partner kapong dari, si Randy Tayad. Asap ito ha, always say, a prayer mo importante mga kisunan sa tibok ng kinabuhi. Okay, pero kisunan, aron dito malayo, tas katalagman kailan ng itong panalangin, pag-ampong ito sa labang magkagagahong. Tagaan kami palawas, o sa mga pangitabo sa malikay ta. Okay, pero kisunan, ang suwatang pagkatong utagan o pagtagan, no? Pinadaakin is usa ka, bana, nga magtago lang sa ngan, nga, ipi. Ang akong kahasol, niyargis kong asawa nga murag na tao sa unang panahon, pagka matutuon. Unya, dali sa kayong patuon, paghimad, solitaryo, baraha, patagan siyang kapalaran, spirit of the glass, bisag unsa lang, grabe kining, labi kining horoscope. Mao gini kabuangan sa kong asawa,
Matag adlaw, mubasag siya ng horoscope kay gustong masayod siyang kapalaran. Yun mo din ang mga pagitabo. Matag adlaw gyud kanang paingon ako sa trabaho. Dai, Merle, adto na ko ha. Anggel, ako na lang. Akong polo, Ay, pili lang des to kador. kuha lang ko kay magsapatos pa ko. Ikaw na lang gud ipi. Unsa ka ba, uy? Na, mali, tasag kuha ni. Panyo, Eh, pili di uy. Sa mukal na natin gibuhat diri. ano siya magibuhatin mo? Ha? Nanguha kag tungaw si mong pusod. Pusod ba, uy? Si tungaw gud. Yun na, Merle, oy. Kana nasad. Kada adlaw naman lang yun na. Kapalaran, horoskop. O, ipi. Kay gusto kong masayod sa kong kapalaran karong adlaw. Na, mutuo ka man ana, oy. Bunga raman na sunahuna sa tagsulat. So, dili mo tuo, ha? Unsa dili mo tuo? Ngano, tinuo din na. Kay wa. Katong ni aking Sabado, nakadaog ko sa Swertres. Ha? Kaya nga naman. Ha? Di man to nakukuha sa horoscope sa kong kapalaran. Sa horoskop? Oo, kadaog ko eh. Kay unsa may mong kapalaran, ha? Kay natao man ko sa Disyembre 22. Oh. Ngadto sa Enero 19. 19. Oh. So, ang zodiac sign, Capricorn. Di ba to cancer? Hay, cancer ba, oy? Ikaw kay noon, goiter. Yun na, kay unsa may mong kapalaran nga nakadaog ka maswertres. Kuan, pagbasa ron nako, Ah. nagtanayon man nga karong adlaw, pahimusli ang dakong kahigayunan. May swerte ka, ayaw paglangay, kay tagsara ni. Dayon, tiwas ko basa. Ah. Color, green, paboritong numero, 223. Ibagdo ka din ako, ay sus, pagkaswerte mo, okay, mikawas. Mo na gitawag, Merle, og sulagma. Sulagma ba, oroy, oy? Tungo to sa akong kapalaran, bao nga mo tuod, ko aning horoscope. Ay, ambot lang. Matotoo ang yun, oy. Nga karon unsa may mong kapalaran? Gitanaw pa bitaw nako sabok mo sa kadiha. Bebe, ako rin tanaw. Capricorn ka, no? Capricorn. Yun ha, Capricorn. Dara. Pasara yun, sige, unsa may akong kapalaran, sige, go. Capricorn, niya. Nara, kung ikaw na tao arong buwan na, magbantay kayo sa mong lawas. Uy, hala! Magbantay ko? Oh. Ngano ka ha, no? Sige, palayo nagbasa ipi. Magbantay ka karong adlaw, ilabi na sa imong kaon. Kay kung gutumon ka, ganahan kang mukaon. O busog na sagka, di ka ganahang mukaon. Uy, mao ba? Oh. Akong color, unsa man? Sky blue. Napagay color nga sky blue? Ay pagbuot sa mong kapalaran. Favorite number. Ayaw na pa. Daray favorite number ah. Wow, kini. Unsa lagi favorite number sa akong kapalaran karong adlaw? 69. Uy, ha? 69? Uy. Yun na, Mer. Di ba mo na itong sabot karong gabi eh? Hilaw da ipi, oy. Manahan sa kadiada. Daya, ito na ko. Uy, ikaw. Di lang mabasa sa imong kapalaran. Ayaw na, husto to, no? Suwe na kong basa. For enjoyment pa lang, ha? Unsa may zodiac sign nimo? Aquarium. Labo ko aquarium? Aquarius, de. Aquarium man. Aquarium ka buang. Basa, de, Merle. Aquarius. Aquarius. Ara. Sige. Basa, da yun kay tense na kay ko. Sige. Niang imong kapalaran ipi. Basahon na to ha. Karong adlaw magbantay ka sa imong pag-inom og kape. Kay dunay miinom og kape na buta kay ang kutsarita natusok sa iyang mata. Dug ipi. Ug maasad ha. Unsa sa kay ko kapalaran no? Ato lang bo, basas putos anyil. Og day adlaw na nga nanoroy Miss Carnaval sa among pistang umaabot. Nakabantay rin si Merle nga akong asawa. Miandar dayon sa kang kamatutuon. Asa bata ipi? Uy! Mananaw tag circus. Tumbling god, tumbling. Sirkos? Karaan ba na ng sirkos? Uy! Niindog ka ng tanawon, kanang somersault. Lupad-lupad, pisi ba? Nahalata na? Yun na. Pi. Sa baha, Merle. Kada pang nagtulta pa kadiyot lang sagod. Ngano ba, ha? Pam reader, oh. Ay, Allah! Nga naman. Magpahimahad ko, Pi. Kung sa'yo magpahimad ka? Gusto kong masayod sa kong future, Pi. Pastilan, Merle, oy. Muto ka man ng paghimad, oy nga. Pangwarta raman na nila. Mataghapan ra ba usahay, Ipi? Sa dilang good, matag-anan di ay. Ha? Professor na ko na. Kung ano na ka ng direct from India, oh. Kinsa ba ng maong pa-reader? Si Professor Swami. Professor Swami? Kinsay magpahimad ninyo? Ako, Professor. Card imo o basahon na ko ang badlis sa imong pad? Card na lang. Lingkod. Imo nang ba na? Oh, Professor. Bantog ra. Nga naman, Prof. Butak ka kay naong. Oo, sa bro. Puwerte yung pagkabuang sa mga asawa pagbasag horoskop. Kadadlaw gina. Doon na gina sa kopyas mantalaan nga doon ay horoskop. Mutuog yung kanahan. Sige, Merle.
Day, matun ako sa trabaho ha. Ni IP giandam ko na ning bawo nimo. Wow, pagkabuutan yun sa kong asawa. Kadiyot lang dong IP. Oh, ngano di Merle? Unsa ba imong sakyan da ipaingon sa trabaho? Kuan, jeep. Ha? Jeep? Pastilan IP, ayaw ron pag jeep. Ayaw sakay jeep. Unsa? Nga naman, nga naman di mo kapsakin mag-jeep. Na. Ni matod sa horoscope mo, magbantay kas imong paglabang sa karsada tungod kay maligsan kang jeep. Unsa? Ni anas imong horoscope, IP, nabasahan ako kay nahibaw kung Aquarius ka. Stilan, grabing pagkamatutuon. Tungod lang anay mo nabasahan dahil mantalaan nga horoskop, mutoo ka na? Unsa man di ay, kapalaran ako na IP. Oy, Merle, sultihan talang ka ha. I was not born yesterday. Wa ko matao kagahapon. Baong di ko mutuwa na imong pagtotoo. Kinaraan! O bahala ka, naaran mong di ka mutuo. Balik-balik na nakog basang imong kapalaran. Nga, masaghigan. Masana ka nang magkuanan ka ba? Madasagan kag jeep. Ay, magreplano lang ko. O bahala ka ay! Adto na ko ay? Superstitious belief. Ha? Adto na ko! Oy, baby! Asa ka? Trabaho na ko ba eh? Bay, ikaw ba? Di ba ka security guard man ka? Lagi, security guard lagi. Pero gabi pa man akong duty. Niya, wala kay duty ron. Pero out ko, sa kong amo. Ha? Nganong na-out ka man? Mularga bang siya sa Indonesia akong amo, pre. Gisultihan ako akong amo nga nagdamgo ko nga nakras ang eroplano ngayong gisakyan. Milar ka, giti mong amo? Wa, kay mituman sa akong damgo. Oo niya? Nakras yung eroplano ngayong gisakyan, pre. Porti pasalamat sa akong damgo sa akong amo, pre. Kay may bonus pa ko, pre. Pero niya, nganong out man ka? Giper-out ko, pre. Pero nganong giper-out ka man nga, naluwas man ay mong ang kinabuhi niya tungod sa mong damgo? Giper-out to, pre. Kay ngano, Oh. security guard sa gabi man akong trabaho. Unya natuog bang ko. Kupong ka ba? Oy! Bay, ipi! Uy, ikaw man itong manghimaad, no? Pam-reader? Ako to. Kining, asa man ka, bay? Wala ka mahimaad ron? Excuse me, bay. Bakit trabaho? Ay, na-absent lang ko, bay. Kay kuyuwan man ako sa wagot. Nga naman? Kuan good Friday the 13th man. Pero nawa, niya, ngilad mo ko nung limad-on akong, nawala ko niya patapawa sa akong usawa. Diya ay lang trabaho, eh. Mutuo di ka na, bay? Mutuo man. Ikaw di ay. Sa kutuo. Karon lang, nagbasa-basa kong asawa sa horoscope. Di, ginunta ko patrabaon sa kong asawa. Di ko palakton. Gano'n mo di, bay? Iya mang nabasahan sa kong horoscope, sa kong kapalaran, nga magbantay ko sa kong paglabang sa daan, kay maligsan kong jeep. Unya, di ka mo to. Sa kutuo. Kinaraan na oy. Superstitious belief. Ay, naraman mo ba, oy? Sa mutuo ka sa dili, naraman mo. Lagi. Sige, bay, arin ako. Diyan ka, arin ako. Ingat, bay, ha, bay? Uy, si Iping. Uy, Najib, maligsan si bay, Iping! Ay! Uy, hala, natinood ang horoscope. Patay! May nalanggani kay kumingking ras kung tiil ang naligsan. Nan karon, mutuo na lang baka kuan ng horoscope, kapalaran ba? Husto ka akong asawa? Na tinuod man yun? Naligsan man ko? Coincidence ba lang ka? Nababaan ba? Biyon siya man huwag kami pasultihon. Ipig. Deban Goliath, o gingon man, wa diri si Bambina. Padung na diri ati Pres. Padung na. Na-flat lang siguro ang gisakyan ng series kay gikan dyan sa Oslo gud ati Pres. Mauna. Naman sila yung mga feeding gud dito sa ilahang barangay nga kada Busy, no? barangay di ay ati Pres kanang tan-awan mao imuhatag og para feeding sa mga kada barangay. No ba? I-share nila ang ilang kita taon sa butanding, tagaan nila tag 10,000 kada pista, sila Nindot. magyo imuhatag og feeding sa tanang mga barangay. Nindot Sa tibuok kayo. Oslob. Nindot kayo, no? Kay dako magkita ang ilaha ko nung kita kaning butanding ati Butanding. Pres. Abo, sa naayon na Bambina. yun. Naayon na yun ang gisakyang Bambina. Naabot na gito sa Bambina. Wa pa magdag. Wa pa lang magdagpan. Sige lang, okay lang. Sige. Wala lang. Sige, Bam. Dari, Bam. Bambina. May buntag mga igso. Atong balikan si Ipi. Ipi. Iyang nasulan kini nga asawa nga pagka matutuon, Bam. Murag ikaw. Kaya ang iring mo atubang sa dagat, ang isda. Agagan mo matutuon. agi katong Horoscope sa ninabuangan siyang asawa, Bam. Ginan siyang asawa dong nga isa rog trabaho kay maligsan kag jeep. Tawat, totoo ka ng horoscope. Mo na nga trabaho gid ang bana. Yan nagtagbuan niya katong mahimaad nga kuan, nagsuro sila nga tawanan ko na horoscope. Paglakaron niya, naligsan man gyud siya.
Muna nga, may gali kay kumingking rin naligsan niya. Motor nga sa motor na balang kasi ng horoskop. Kaya natakanan man sa iyang kuhan, kapalaran. Nga maligsan siya. Tinuod mo ng horoskop, Tadhap ra to, oy. Sila si ang Oasis of Labor, digin mo to anang Dili, oy, dili. Muna nga, kapalaran. mga Bam, ikaw ba? coincidence ba? Usa ka tao na priso gyud kay ang yang nagputlag o tutol yung o pagkaugma. Oh, man. Dili gito sa matawag horoscope ban. Nag-inom sa ning gabi. Lalis sa putla ta kaguo niya re imo. Pagkaugma kinaputol mga ustaw. Nga naman. Siya may grito priso. Apan dili siya nga mao nagbanheg nga mao nagputol lain. Lain. Pero Sige, siya mo ginayam-yam ng gabi sa putlan kanya ko nako. Pagkaugma kinaputol mga uwang tong tao nga kauban nag-inom. Siya may grito priso pero dili gyud siya mao suspect. Dili siya matawag og horoscope. Kadi siyang tagdatang ban sa pagtampo nako diya sa kanang usingan healing ministry sa Santo Rosario. Ang pinaka-good nga mga spirits mo ang angels kuno. Ang pinaka-bad nga mga spirits mo ang mga demons. Di ko na may tabo nga mga good nga mga spirits musod ko na mga estatwa magsayaw-sayaw. Dili ko na tinuod. Di yun. Onya, ang kanang tagda Pero horoskop. mga tambalan nga adu kay ang kuan sa Santenyo sayaw makaayo dayo. Never jud ko na may. Kada mga braha bam? Di jud ko na Dili kuno. sad. Mahimo. Pero abin mo kanang card reading. Tinuod na biya gyud. Usahay matagapan? Matinuod. Ang ilang explain. Yun na. Ang ilang explain na sa Healing Ministry at i-press, Oo. mahimo nga ang mga dili mo nato musod man gud diha. May pong. Mo ba? Oh, kay kung ari ta sa gospel, katong ato si Jesus sa lugar, nisingit ang usa ka tawo. Oy, anak ni David, usi man kay ani, imo ming laglagon tingog sa bad spirit. Pero yun na kay share ana nga kana bitang magpabaraha ka. Si Shirley kitong akong anak nagpabaraha. Ingon yun nga tulo imong anak day. Sa duha man na sa tulo. Duha lagi sa karong tuiga manganak ka. Ha? So nikatawa imposible kayo no. Pagka abot sa bahay nga ma baraha lagi ko nga tulo akong anak. Ginanduharan sa karong kuno tuiga manganak ko. Sunod buwan ni Maplos bitaw na. Nanganak siya December. Ano tuiga? Nagap. Pero ako sa nagpabaraha ko, doon ay iban nga matinuod ang butang kagano no, timingan ba nga kanang doon ay matag-anan jud nga ingon ko mobalin kag residensya ma'am. No, abi sa kibaw nga mobalin ko kuan. Kamo lang ang dito ko sa puok na Talisay. Nana ba doon na good mo na magkaingon ko. Mataghapan tingali ko sa ka. Kanang inigana ba sa card? Makita mo tali nila kung sana no ambot lang. Doon ay mga ingon ana lagi nga kasi tawag na ba? Psychic. Psychic. O mga ana Doon ay mga ingon ana lagi. Katong di ba naamag yun sa Bible sa una Board nga kadang mananagan nga si David, di ba? Mananagan mo to. Joseph. Joseph katong Dreamer. Si Joseph. The Dreamer. Nahimo siyang Ngano ka na no? Nahimo siyang gobernador. Nahimo siyang gobernador sa hari. Imbis pinarisor ta siya. Tungod sa mga damgo nga ubaron. Damgo sa tunga hubad niya. Ning man ang ari nga damgo ko, kamuni, kuan muni niya. Ay, gel, ikaw gel. Kadang mga damgo sa unang panahon. Ay, ang kabaw. Ay sus. Sa karang tao dagha kay tutuhon sa nakaraan tao. Ay ato lapo-lapo. Ano man? Mabugo pa kay sa una yung nagbayar ba sa grado dahil kay tutuhon. Katong nga. Patay ni pajikan ni mo tuod na. Ikaw katong national hero na to nga imong gikon. Si isa. Lapo ingon baka nga. Lapo di mo to mo nagpita patay Rizal oy. Rizal oy. Masilan lain may nagpatay ka uban mo ni Lapu-Lapu. Kisa man. Ang patay. Patay sa kauban ni Bajilan. Ang kauban ni mga ni Siya Bajilan. katong sa akong kabaw, tinuod to. So hito ni mo no? Oh, di ba kayo to presidente magsaysay anang istorya na? Ang atong kabaw gi warawarang lapu-lapu. Nakahambog sa po itsa nagkabaw abot. Balik ka. Ikaw gilabuyok. Di ko tuwa ni to umana. Ikaw bo to kanang bala. Ko tala iko glabay kay pakabaw di ko tuwa. Sila si Samson ko. Balik ta. Olympus to. Balik ta. Patay to. Kanang maingon na ana, doon mo sulag maingon ana, maulagi nga maingon nga matinuod, doon maingon nga eksakto ni mga tagna, eksakto ni mga muni. Pero pero kanang ingon nga baligsan ka unya, sulag para na Pero wa man gyud kumo sa Ginoo, di ba? Kaysa may pinakalabaw og gapom. Mahimo nga ang katong mga fallen angels ikaduha niya kita ikato, pero never gyud siya nga malabuan. Correct. Oo. Ay idangog na sa mga pag-ampo dai. Ayo lang pud kaayo og kanang usingan ni nga muna. Dili sulagma lang na. Si Kuan CP ang bana. Ang bana sulagma lang na. Bad bitaw nga kuan nga imong makuanan iampo ra gud sa Ginoo. Kana imong dam ko nga nagduda ka nga murag dunay dili maayong linugdangan, dili maayong meaning. Iampo sa Ginoo nga murag nahadlo ka nga kun unsa gan bati gani ang kahulugan ani hinaut pa unta nga dili
May na yun. Kay Oo. doon naman ko yung Inana mga ba? instances, doon naman ko yung mga higayon ban nga usahay sad luagan tingali Ginoo ito nga dito sa mga dautan depende sa sitwasyon. Tingali, no? Kaya kadto bitong pagdani Moises sa mga Israelitas, nga nagsigyaw-yaw ngano gidami diri sa kamingawan, patyon minimo, wa may kam nagyaw sila pagkadungog sa God the Father kada magdaghang bitin, ipamaak sila nga matay. Depende ra po na. Sige, Lahala. analapi. No? Kay ni ang iyang asawa mo tuom gyud. Kay pagtanaw sa horoscope, favorite number iyang ibagdukan surtis gawas man. Mura. Oh, morong nituog yun. Ni daog man. Mana timing sa ning kapalaran sa tao, no? Sige pe. Salamat ha sa magpapadangat ng tulumanon. Kuna ko ang puzzle, tiha.